Happy Valentine's, baby! Happy Valentine's sa tanan. Master Poppy po, nagkolekta ko og mga pampagood vibes karong Valentine's. I hope makakatawa mo. Watch this! Babe. Masubok ka, babe? Wala man. Masubok ka? Wala lagi, oy, kasama. Wala man di ay. Saman, lagta ka? Pagsulo dito, atos ka chat nimo. Adto dito ah. Buhay na naron. So weird. Hi mga migs! Ako si Swerte Bunny. Para swertihin mo. Karong Valentine's, na ako'y mga pila ka mga tips para sa inyong tanan. Kung minyo na ka, pagdagkot o pula nga kandila. Kay kini siya para sa long and lasting love. Pero kung ikaw taken na, pero komplikado ang sitwasyon, hala, dagkuti ang violet nga kandila para mas-save ang inyong relasyon, day. O kung ikaw na'y uyab, na ba kay boyfriend, na ba kay girlfriend, dagkuti lang ang puti nga kandila. Kay, para kini sa good luck. Pero kung ikaw walay uyab, single, ayaw ka bala ka. Dagkuti lang ang katol. Kay para di ka lamukon. Ha? Kini na po si Swerte Bunny para sa Valentine's tips. Happy Valentine's, everyone! Brad. Valentine's man gyud ron. Unsay tawag sa duha ka langgam nga in love sa usag-usa? Huh? Lovebirds. Di ba lovebirds ang tawag? Mali. Wrong. Be. Unsa man, be? Unsa man, day? Edi, tweet heart. Sige, be. Unsa may tawag anang pinakagamay nga Valentine? Ha? Pinakagamay nga Valentine? Naday? Kabalo. Naamanggot. Sige daw, be. Unsay tawag sa pinakagamay nga Valentine? Unsa pa man di ay? Edi, Valentine. Nakalipay man yung guys siya. Kanebe, unsay gingon sa volcano, sayang abay nga volcano, adtong Valentine's Day? Naday? Musturya din ang volcano? Hindi mo alam kasi wala kang alam. Ang iyang gingon, I love you. Labayon tagaling! Huy, day, tabangis ako, day, bi. Dako kay ko problema karong Valentine's. Okay, unsa man ayot? Unsa na nga problema? Sige. Wala naging kuy Dutch. O gusto na ako magregalo para sa akong boyfriend. Unsa may akong buhaton, oy? Kapag kasayon, bago na ning problema, oy. Sa'yo na guys, tanan. Mangutana sa kasaya. Unsa may ang gusto karong Valentine's. And then, magpalit ka online. Ibutang nimo dito yung address. Tapos, tuplukon din nimo ang cash on delivery. Oh, submit dayon. Ede human. Hala, bright lang ka, day. Nag-wonder yung ko, ana. Nag-wonder, salamat yung kaya. Nag-wonder yung ko. Oy, gano'n bright man ka, oy. Oy, Brad. Oh. Grabe gid, Brad. Grabe gid. Unsa nagagrabe pare? Kagabi manggod ba? Nagdamgo ko. Nya grabe nga damgo kay nagbulag daw mi.
Nagbulag daw niya, grabe na akong hilaka. Pag mata na ko, nagkatawa akong galit. Ay, nagkatawa yun ko. Ano nga nagkatawa akong galit? Kalimot mga gobran nga, man ay kuya, brad. There you go mga migs, ang atong pampagood vibes karong Valentine's. Palihog kog like sa MOR Master Poppy Facebook page o pakisubscribe sa Master Poppy YouTube channel. Happy Valentine's Day sa tanang mga committed o sa tanang mga single o balay uyab. Happy Independence Day! Idol.